Legitimate operation kini ang gikumpirmar ni Chief Superintendent Gipadayag sa nahitabong shootout nga naglambigit sa Kapolisan sa Tuburan ug sa subject silang bypass operation nga si Jamie Casas. Ano ang report? Ang 23 anyos nga lalaki mao ang nag-viral sa social media nga naasulod sa hospital bed sa Tuburan District Hospital. Nahimong kontrobersyal ang video diin, giingong wa atimana sa mga hospital staff ang pasyente bisan naglimbag-limbag kini ug nag-apas na sa iyahang pagginhawa. Apan unang giklaro sa Provincial Health Office nga giatiman sa mga staff si Casas. Ang nakuhaan lang og video kadtong wala na mga staff nga mausay gi-upload sa social media. Gisuspenso na sa Provincial Health Office ang tulo ka staff sa hospital tungod sa kalapasan sa data privacy. Samtang Gipadayag sa Police Regional Office Director Chief Superintendent Gipadayag nga gihimo sa Kapolisan ang ilang responsibilidad. Gani, buhi ba kini dihang gitugyan nila sa tambalanan. There was a bypass. Si Casas resisted arrest. So gipusil niya, naigo siya una sa paa. Tapos instead mo surrender, he engaged more. Karon buhi pa ito gidala sa hospital. That's why we brought it there. What happens sa hospital, we could not comment. It's beyond our control. Sa isyu nga dunay naangkon nga multiple gunshot wounds si Casas human misukol sa mga pulis. Adunay pagpasabot nga gihatag ang PRO7 niini. The first reaction sa pulis is pag naay mga naay threats, is to neutralize the threats by all means. Diba? So mo gani wala siya namatay kay dapis lang iyang mga tama because di kuan is katong nag-surrender na siya at nahibaw na nag-surrender, gidala din siya sa ospital. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.